mga kama, ari mas dagat, mga military. Daghan po kayo. Ah, bye. Sila sagpasapay deh. Ang alang kay si Russell kay ano brad. Sama ko sa pinapakay mo si baboy kayo. Ojo ko tuga sa gamay. Russell. Ah, gipakyos baboy pag ihaw? Ha? Gipakyos baboy pag ihaw? Sigili. Sila dito galok-look deh. Dara. Kasi nabot sa mig ang tag-iya. Uang na gagmay na bisa. No? Uang na. Ah, bye. Ah. Ako lang abangan mo tapos. Oh. Kay North